Berso akong pangutana, may tungod ining inquisition. Kay daghan ang utana ini mga laing sikta nga ang Katoliko mismo maoy nagpasiugda ining inquisition. Ang mga Kristiyanos kaniadto pamatyon, sugo kini sa simbahan nga Katoliko. Ang mga Kristiyanos kaniadto gipamatay, gipangluto, gumikat nagwas kay may bawi sa banang yaturang madungog mabasa ang mga atake sa laing tinuuan o pundok ng itong mga kaigsunan nga di Katoliko may tungod sa libu-kalibong mga Kristiyanos nga dili Katoliko. Ngamial sa batok sa mga pagtulunan sa Katoliko, heretics, and that matod pa nila may pasiugda ang Santo Papa. Ginamit ang mga kahimanan sa mas gobyerno pagpamatay sa mga irihis. Muna nga nasupak sa diwa ni Kristong Iglesia Katolika, iyampo, higugmaa ang kaaway, buhatig maayo, bisan kadtong nasilag, nagukod kanimo. Mateo 5, 34 nga to sa 38. Ang istorya muna nagtinuod, pero dili na tinuod. Kaya kantong basahon pag-una kini Inquisition that God has all authority to deprive a person from life if God desires. Naibawa na to din sa Exodus 32:28-29 nga makalilisan kayo ang grupo, pipila ka grupo sa mga Israelitas nga magtutuo sa Dios nga mial sa batok ni Moises o nga mga pagtulunan nga gikaligutgutan sa Ginoo sa pagsimbag mga bakak nga mga disdeos ni hari o ilang gitalikdan ang mga balaod sa Dios. Yan isuko ang Ginoo, hipusan ang mga tawhana. Yeah, there was the Inquisition. Yeah, found guilty katong mga tao nga naghimos mangilad nga buhat. Then there was the verdict of God, death for them. Nga mata ito ang maong mga irihis sa silot sa Dios. Tulo ka adlaw, sa kaadlaw, tulo ka libong nagamatay. So that is a kind of somewhat kining godly inquisition yan itong panahon. Ngunya, sa Compton's Encyclopedia, Volume 12, page 191. Nangayon, hence clergy is not allowed to shed blood by the canon law. The severer penalties for the heretics like death penalty were carried out by the government, civil government, rather than by the church. Kaya mga pare, gididaan man na sa balaod, pagpaagas og dugo, di agad ni pare nga gustong magdoktor, niya, mo pirag ka, paagas og dugo, mo circumcise ka, paagas og dugo. So, wa siya tuguti unless the Pope exempted him. Gitagan siya exception, na pare, na doktor gitong pareha. Diya magalagad sa Mission Society of the Philippines, Father Villamor, Father and Dr. Villamor. Muna, gigidilis pare pagpaagas og dugo. Busa kung dunay mabugat nga silot, gano'n mo sila nagsilutas kamatayon. Kaya mga erihis kaniadto grabe. Grabe ilang pasyon o zeal sa kasilag, sa tinuwang Katoliko, ilang gipa dunay grupo nga magsunog sa mga simbahan nga Katoliko, magsunog sa mga konbento, sa mga madre, magsunog sa mga monasteryo, busa ang gobyerno na agda. Dua man ni police power ning mga simbahan, kini kay violation magani public offense, so dakop ang uban nagsilutas kamatayon. Pero ang nagsilutas kamatayon mong gobyerno, dili ang simbahan. Dunay usa ra ka pare nga na hubog tingali sa bisan unsa nga katarungan, nihimo siya sa mong inquisition with death penalty, and he was punished by the Pope. Gisilutan siya Santo Papa. Si Tomas Quemada, usa ka pare sa UPI, order of preacher. Nasilutan ko siya. So, mo na nga itong ipaibaw, may tungod nining inquisition. These are abuses is not caused, they were not caused by the Pope. It was really by the circumstance nga mo mga irihis kaniyan to. Grabe di ay. Nga mo himuong mga public offense and violation against the law of the land and the law of God. Wala na respeto ba? Sunugo ng mga kumbinto, sunugo ng mga simbahan. O grabe na yun. Mura na ka ng kikiki ka ng nasa like sa Europa nga kanunay manggukod sa mga malinawan ng mga tao. So that was the story yato ni gipasyunhan sa unsay ni tabu dias Biblia. So dili pa ato dayang recognition sa atong duha ka pare ang atong manageron Father Phil Marfield saka makugihon kay batan-on nga pare niya si Father Bobby Ibisa kaabang gyapon niya mga pare sa University of San Carlos SBD o mga laikosan hanitabang sa DYRF. Nya ato sang gipaibaw nga ang atong kalag-kalag karong 1 ug 2, ipagguwa naman ang national government nga mga simbahan kay silabihan kapagka sa mga tao magdinutanay pagsuod sa sementeryo lagmit mo sabwag na sad pag-ayo ang coronavirus. Doon na mga kamatay may tabu tungod yan ang sakit nga di na to makita atong kaaway nagdili apan wa ta dili pag-adtog sementeryo sa kalubngan sa atong mga minahal sa kinabuhi pero lain lang adlaw og mahimo sad sa balay lang natay chapel sa balay o altar dagkot gyapon tag kandila simbolo sa atong mga pagampo yan na natuhimo ang pagampo sa magalag kana mo substitute sa pag-adto nato sa kasam-ang konbenteryo katoliko og dili ning buwan sa September mga pila ka adlaw wa pang 1 ug 2 sa Nobyembre maka adto ta tinagsalang magdagya po ng kandila bulak aron ipakita nato ang pagsunod sa Sirac City 32 nga sa imong katungdanan o tao din si Yuta bisan pagtabang sa mga kabos ipatigbabaw gyud ang paghandom sa nangamatay na gyud paghandom sa nangamatay usos mga paghandom nga ang simbahan nagtudlo nga mabungahon kayo nga itong paghalad santos nga misa musimba ta panungod sa mga kalags purgatorio nga itong minahal sa kinabuhi ngawa nato pamahibawi. Gitawag din ako si Buhi Buok may na ninumdum ko Brad Buhi kay na silakbit mo nato ang purgatorio. Ningon ka na akos uslob Brad. So klaro kayong DYRF. Uslob ha? One of the towns sa south. Oh. Yeah, ko siya klaro kayong DYRF. Nga kung pakutahan na Brad Sok mo, ni nga kana bang kalag nga atong gipamisahan o gihampo. Wade dito sa purgatorio was was lang ito ades impierno sana may kapuslanan sa itong pagampo nausik na na paghalad paghalad sa simbahan ba sa itong pamisa nausik sad nga ito sa pangalipo nausik sad kaya ito man na sa impierno sa may katubagan na Brad Sok ang tubag na ito niya na Brad Boy Buo nga ang tanang butang nga maayo nga atong gihalad nga sa mga kalag ang musaw gid mudawat niya na mong Diyos. Tungod kay nihibaw man ng Diyos nga kalag imong ipamisahan tua sa impierno di nakatabangan iya tong i-apply iya tong gidapat sa mga kalag nga naa sa purgatorio nga suod kay nimo so di mo usik kay Ginoo may mo gamit ana siya may mo apply niya na siya may mo dapat niya na so di na mo usik so di mo pungtana kaning niya sa pinadayag Brad Sok 7 kahampak 7 plagues natuman na ba ni ang tanan? Wa pa ni matuman ang tanan, Brad Boy. Murag itigis-tigis lang. Kining coronavirus, murag usanay sa gisgutan nga makalilisang nga pag gawa sa hampak sa kalibutan gumbikan sa kasalanan. Nga na kamatay, kamatay dito, kamatay lain-lain dapit. O that would be one of the 7 plagues. Wa pa ni mahurot pagyabo kaya magyabo niyang tanan mo nang adlaw after tribulations mo nang adlaw nga mobalik ang Ginoo hukma na ta mo na kining coronavirus pahinomdom sa Salmos 94:10 pahinomdom nga mga katalagman gipadaas Ginoo aron pagpaundang sa tao pagpakasa uban ang kahibalo mo na nasuwat sa Salmos 96:4 Una nga, mahinautang nga katong naminaw na to, nga nagpadayon gyapon sa sala nga makaalingog-ngog sa dunggan sa Ginoo, spiritum na Ginoo, di man na dunggan. We use metaphorically, dili na maayong buhaton na to. Dumtan na to ang tanang gidumtan sa Ginoo, nga mong sala o pagpabilin sa sala, gidumtan na sa Ginoo. Busa ato sa nang likayan aron mohunong ning coronavirus. Daghang salamat Brad Sok og